Ngayon sa tanan, magandang hapon ho sa lahat. So ngayon, pupunta po tayo ngayon sa palengke. Mga tuta sa merkado kay natin paliton, no? Usa sa ato ang paliton is ang palaya para makasudan ko sa kuang mga sakop sa panimalay, no? So karon magbalit tag bulat karon kay ato ang isudan para sa ato ang pamilya. Konsumo gud for 1 week ni siya mga igsoan. Okay, natas bularan karon. Sweet. Pili ko madam ha. 140 kasig. Ilami po ni siya okay. Boneless pero ang kilo ni ito. Sakit yun pong boneless. Boneless po ang kilo. Ang bonelessan yun po ka. Saan eh? Kikinanda mo kaugulad ako ang asawa. Tagpila po ni imong kuan madabo? Balo. Kana 150. 150. Kini pila ni madam? 250. 250. Lang. Sagol sa kuan ba? Tan. So manunod sa merkado karon magpalit isda atong paliton. Muna yung mga merkado sa pagadian. Ani kadaghan ng tao. Ang merkado. So malita ang sudan, isda gamay lang yun itong paliton kay. Kami na diri. Chicken po. Chicken. Ilang kilo madam? 300. Haling lang ko niya itong taon. Bili pa ko. Ito doon labi. Muna tag 150 kilo. Kilo patulo. Ayo lang, pakasa lang. Kilo sir. 160. So 150 rin eh. Ini likod sa merkado. Ito di sa merkado diri sa Pagadian. Bagsakan karon sa palitagutan para mas makasave ta. Hanap ng teknik dili ta diri kay medyo mahal-mahal man diferensya man yatong budget is limited. Dili man unlimited. Ana ram gina. Ara ang motor mga boss. Muna rin itong body na ko. Yan ako mato. Mura gini body na ko. XRM 125. And of course saging ni kuya. Yan saging. So we are officially here sa Bagsakan. Ito ta sa Bagsakan. Tadi medyo barato mong gutri mga boss. Diferensya gid sa merkado. Di mo sila magkuhaan po mga stock. Kasagaraan diri sila mamalit.
Palit adre. Palit adre, palit adre. Madam, tagpila ni mo ang talong, madam? 50 ang kilo. 50 ang kilo. Ay, talong, paliyad ay, sorry. Si Tinta. Oh, si Tinta daw, si Tinta. Ay mong talong, 50. Oh, 50 ang talong. Ay, ko gamay, madam, ha? Pilihan lang. Kalma. So, dapat na. Alam ka, kabalo ka usan pagpili, ani. No? Kabalo ka, kibasig daot, matungnan naman yung daot. Wala. Kaya dali una po rin yun. Ilan na, madam? 27 ang talong. 27. 39 ang kuwan. So, pilatan na, madam? 37 of 39 plus 27. 66. Sayote, layo Okay. na sayote. Dungaga na to, usa. Then carrots, mag-carrots ka. Tangan akong duha. Ano, madam? Oh, 73. Pilatan na na overall? Apple to? Oh. Murag short ko da. 138. Palita o sayote. Sayote. Tagamay sayote ron. Okay, salamat sa mga naglantaw. So karon naata karon ni naabot na ako gikan sa merkado worth of 400 pesos ang kita sa inyo ha. But before that, shout out kay Kuya Benz Paangat TV, no? And certified Bisoy, no? Daghan kay mga video sila nga mas ma-enjoy ka, malingaw ka. So karon ipakita na ko ninyo ang akong napag worth of 400 pesos good for 1 week ni siya mga boss. Tungod ka PK man na panulanan, so ato lang gi-budget ang 400 pesos. Bet ko og talong og palaya. Then palit ko og carrots and sayote. Dinsa na gawa ko kapag hipos dayon nagpalit ko og patatas. Tereng! Patatas din. Karon kay na 2 pesos sobra, ana tagya pwede ra ba daw limon? So gipaigoan 2 pesos og limon 2 pesos. Igo lagi siya. Of course, bulad worth of 100 pesos kay akong asawa ganahan siya ko og bulad. So, shout out sa akong asawa nga nagvideo karon si Milani oy kanyo naso para sa Buanga del Sur Pagidan City. 100 pesos. Then of course, nagpalit ko og bangus. Bangus kay palit ako ni 150 ang kilo. Total is 400 pesos. So nakapalit na kagod for 1 week ni siya. Okay, salamat kayo sa mga naglantaw. Please subscribe, support my channel. Lingaw Vlog.